Ako si Jennifer Ibanez o sa midwife o na-assign sa Bukirang Barangay sa Lungsod sa Todela. Ang akong ikasulti bahin sa programa nga GACSA or GASA sa kababayan-an alang sa ilang pagbuntis. Base sa akong pakighinabi o pag-obserbar sa akong mga buntis, dako kini gayud nga gikatabang dili lamang sa mga sustansya o mga vitamins nga gikahatag niini kundi dako gayud kining tabang financially tungod kay kini ila lamang makuha nga libre gikan sa atong programa. Daghang salamat GACSA. Ako si Jenny D. Estremos, usa ka midwife ug usa ka beneficiary sa GACSA. GASA sa kababayan sa pagmabdos. Dakong tabang kini labi na sa pag-abag sa gastos sa gata sa inahan ug vitamins. Usa kini nga makatabang sa nutrisyon sa inahan ug sa baby, labi na sa pagpakalig-on sa lawas ug malikay sa malnutrisyon. Ako si Asinet Casas, midwife sa Barangay Villahermosa o Buena Vista. Ako nagpasalamat sa programa nga GACSA. Tungod sa libreng gatas o bitamina, siguradong luwas o himsog ang inahan o ang batang tudilanhan. Daghang salamat GACSA. Ako si Charlotte Belogolo, usa ka midwife nga assign sa Main Health Center ug usa ka benepisyaryo sa GACSA o GASA sa kababainhan sa pagmabdos. Kini nga programa naghatag og libreng gatas ug bitamina para sa tanang babdos nga mga taga-Tudela. Dako kaayo og tabang kining programaha para sa mga buntis nga dili maka-afford og palit og mga vitamins para sa ilang gisaba. Tungod sa GACSA, ang mga batang tudilanhon nga gipanganak insakto sa timbang ug himsog. Daghang salamat GACSA.